Kita nga mga Pilipino, hilig tagkaon. Muna nga bisan unsa nga celebration, bisan unsa nga kasaulugan, di ginagawa ng kaon. Muni ang makapabibo nato gikan sa pista, birthday, graduation, ug uban pa nga mga pasalamat naagin ng kaon. Ang nakalindot kay ilang kita ang mangaon. Mangimbitar pag kita o atuang mga higala, mga kaila kaparintihan, bibo kay naay kaon. Kung ato ang tanawon mga igsuon, ang ato ang Ginoong Hesukristo mo pud ni ang iyahang idea nga before siya mubiya, iyahang gibukna kining Eucharistia aron nga sila makasaulog sa iyahang presensya. Mo bitaw na nga ang bangkete kining Eucharistia mo kini ang usa sa pinakanindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo alang kanatong tanan. Tungod kay sayon si Kristo nga ang iyang presensya magpabilin hangtod sa hangtod kung kini atuang sa ulogon. Kining pag-ambit nato sa iyahang lawas o dugo sa Eucharistia. Ug mo kini mga igsuon ang atuang kanunay nga gisaulog matag karon unya na moapil kita ni ining santos nga misa. Pahinumduman ta mo mga igsuon nga wala lang ta mo attend sa santos nga misa. Ni sa ulog tag-apil. Tungod kay kung moatin lang ka, murag kag wala kay participation, murag naminaw lang ka sa wali sa pari, ni ambit lang ka sa presensya sa matag usa, dili lang taman dinha, wa lang ta mo attend ni sa ulog ta. Ni apil kita ni ining sakripisyo. Sakripisyo nga gihalad sa Ginoo isip usa ka gasa alang kanatong tanan. In a form nga kita makaambit sa iyahang presensya, sa iyahang lawas o dugo. Siya mismo ang ato ang giambitan. Unsa di ay ang pinakamaayong himuon aron nga kita kanunay nga duol sa matag usa. Di ba? One way of gathering us as a family, as a community is no other than food. Sharing sa pagkaon. Pero ang Eucharistia mga igsuon, wala lang mag-andam ang Ginoong pagkaon. Wala lang siya nagpakitiring. Kundili siya mismo, iyaha mismong kinabuhi, iyaha mismo nga lawas o dugo ang iyang giandam alang kanato aron nga kita manag-ambit niini. Sa laktod nga pagkasulti, ang Ginoo iyang gihatag ang tanan. Iyang tibuok nga kinabuhi. Isip ato ang kalanon, isip ato ang kinabuhi usab nga makaambit kita ni anang Dios dong kinabuhi. Pinaagi sa Eucharistia. Pinaagi ni pagsaulog nato sa santos nga misa. Mo kana ang pinakaduol aron nga ang Ginoo sugod kayo kanato. Duol kayo kanato. Tungod kay ang santos nga misa nagpadayag sa iyang presensya. O gayang presensya, doon kayo. Aron nga, sayo nato siya higugmaon.
Testing daw kaon man ang isugi karon isa. Di ba mo gilami kaon no? Way gana. Pero try og kaon nga naa ang pamilya, naa ang ato ang hingala, labi nagdayon mang libre. No? Perting lami ay kaon no? Tungod kay ato ang gipanagambitan ni Ana ang presensya sa matag usa. By the way, di ay mga igsoon no, kung ibitaron mo mga kaon, ay bang kaon lang. Nya, uman mo mabusog, diretso na mo og kanang lakaw. Ang biti ang presensya sa matag usa. That is the time nga we wonder the presence. That is the very moment nga ato ang masinati ang presensya sa matag usa. Kaon ra kadiha. Usahay, manimog kaon, kamot pag kamo sikrito dalag ring house. Di man lagay kakaingon sa nag-andam na salamat kaayo. Wala man lang gani kakaistorya. Wala man lang gani kakapadayag pagka-appreciate sa presensya sa matag usa. Lain ako na mangaon mo no nga. Kana bitang murag nangaon mo nga dinumtanay. Dumot nga taon. Dibo, mabati nato ang kalipay sa presensya sa matag usa while we are eating. Nagpaambit kita sa presensya. Pero, mga igsoon, mas lawong pa niini ang atuang kasinatian kung kita mo ambit, kung kita mo sa ulog ni Santos nga misa. Tungod kay makasinati kita nga doon di ay kaayo ang presensya sa Ginoo sa tuang kinabuhi. Gituyo kini sa Ginoo aron nga kita makahinumdom nga dili siya layo kanato. Mo kini ang pinakaduol kaayo niya nga presensya sa tuang kinabuhi. Mo bitaw na nga matag sa ulog nato sa Santos nga misa ato asyang ambitan. Ato asyang gidawat sa tuang mga kamot. Ato asyang gihungit sa tuang mga bakba. O kato ang gipasulod sa tuang kasing-kasing. O nahimo siyang part sa tuang tibuok na kinabuhi. Ang iyahang presensya na ana kanato. Ato siyang giambitan. So expected nato mga igsuon ha nga makita nato si Kristo. Masinato nako si Kristo sa inyo ha. Masinati nato si Kristo kanatong tanan nga naa karon dinhi. Mga pagkahuman nato nining sa ulog, pagkahuman nato ambit nining Santos nga misa, masinati sa tong silingan. Makita sa tuang mga igsuon. Mabati sa tuang mga kasilinganan nga si Kristo ang iyang presensya naa kanimo. Dili kay humanatok sa ulog sa misa ang masinati sa uban unsa ang atuang mga daotan nga mga kinaiya. Human sa misa dito mugawas ang atuang mga tawhanon nga mga kahingawa, kasuko. Bring Christ's presence in your life. Tungod kay mo ka na ang atuang iambitan, ang iyahang Diyos doon, mahigugmaon, mapasayloon nga presensya. Naotunta nga kining pagsaulog nato ni ining Domingo sa lawas ug dugo sa tong Ginoong Hesukristo, tandugon pag-usap ang atuang mga kasing-kasing. Tungod kay si Kristo ato ang gidawat, ato siyang ipaambit.
hinaot paunta palihog manindog